Bagong traffic scheme sa reclamation area sa Mandawi ipatuman sa Dakbayan. Sa sesyon sa Konseho karong adlawa, giaprubahan ang resolusyon sa bagong traffic rerouting scheme. Gipaduso kini sa team aron sa pagpangitag paagi nga maalibyuhan ang bugat nga trapiko sa maong dapit. Apektado sa rerouting scheme ang parte sa Zuelig Avenue, SB Kabahog, Wano ug E. Soriano Avenue. Kini ang mga karsada haduol sa Mandawi Sports Complex, reclamation area ug access padung sa City Hall area. Tambag sa team, mutuman sa mga traffic signs nga ipangmuntar aron magiyahan ra ang mga motorista kabahin sa kabag-uhan sa traffic scheme.